Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios, atong pagabuksa ng atong Biblia sa Mark chapter 11 verse 27 hangtod sa 33. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lowry Sr. Mark chapter 11 verse 27 hangtod sa 33. Ang giingon dinhi, unya namalik sila sa Jerusalem, samtang naglakaw si Jesus sulod sa templo, giduol siya sa kadagkuan sa mga pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Nangutana sila kaniya, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Miingon si Jesus kanila, usa lang ang akong pangutana kaninyo, ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa unsang katungod ako nagbuhat niining mga butanga. Tug-ani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa iyang pagpamunyag. Gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Unya, gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Unsa may atong itubag? Kung mutubag kita nga gikan sa Dios, musumbalik siya sa pagpangutana. Unya, ngano man nga wala kamo mutuo kang Juan? Apan unsa may atong itubag? Gikan sa tawo, nangahadlok sila sa mga tawo kay ang tanan nagtuo man gayod nga si Juan tinuod nga propeta. Busa mitubag sila kang Jesus. Ambot lang. Ug miingon si Jesus kanila, sa ato pa dili ko usab kamo tug-anan kung sa unsang katungod ako nagbuhat niining mga butanga. May the Lord bless the proclamation of His word niining takna. Now, kining atong pagatun-an niining takna ang mga kaigsuonan, follow up kini sa paglimpyo or paghinlo sa Dios sa templo didto sa Jerusalem. Misulod si Jesus sa templo sa adlawng Domingo sa gabii, mahuman siya misulod sa Jerusalem nga madaugon gayod. Ug sa pagkalunis sa buntag, iyang gihinluan ang templo, iyang gipangabog ang tanang mga nagtinda didto, ug mga hayop, ug mga nagpailis, ug mga salapi. Now, niining atong pagtuon, Martes kini sa buntag, ug misulod na usab si Kristo sa templo, ug gialirungan siya sa daghang mga tawo. Ug si Kristo nagsugod sa pagtudlo kanila, and He walks further, and He finds Himself surrounded by people again. O gisukmatan si Kristo sa mga pangulo, sa mga Hudiyo, mga religious leaders. Ang giingon dinhi sa Mark chapter 11 verse 27 to 28. Unya namalik sila sa Jerusalem, samtang naglakaw si Jesus sulod sa templo, giduol siya sa kadagkuan sa mga pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Nangutana sila kaniya, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Ug ang giingon pod sa Matthew chapter 21 verse 23, si Jesus mibalik sa templo, samtang nagtudlo siya, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo miduol kaniya ug nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat niining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo niining katungura? Now, these things, niining mga butanga, daghan kaayo gipangbuhat ang atong Ginoong Hesukristo. Misulod siya didto sa Jerusalem nga madaugon, gitagbo siya sa mga tawo.
ang iyang pagtulunan didto sulod sa templo, ang iyang mga pagpangayo sa mga masakiton, and most likely ang iyang paghinlo sa templo sa Ginoo didto sa Jerusalem. Ang iyang pag-abog sa tanang mga nagtinda didto kay gihimo nilang merkado, ang balay sa atong Dios. O public display kadto mga kaigsuonan. Gipang balintuwang sa atong Ginoo ang mga lamesa ug iyang giabog ang mga tawo didto sa templo. Now, interesting gayud kaayo mga kaigsuonan that they could not deny His authority. Di gyud nila malimod ang autoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga ilang gi-question kung kinsa ang tinubdan sa autoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay nahagit sila, na-threatened sila, nasina sila sa autoridad sa atong Ginoo. Pero dili nila kini malimod mga kaigsuonan. And once again, ilang gustong pakaulawan ang atong Ginoong Hesukristo. Kay kung si Kristo mo claim nga aduna siya autoridad, madiscredit siya. Ug ang mga tawo madismaya kaniya. Gumikan kay wala na ilaing dunay autoridad kundili ang Dios. Now, kung giklaim sa atong Ginoong Hesukristo nga duna siya autoridad nga mubuhat sa mga butang nga iyang gipangbuhat, he would have been claiming rights that belonged only to God. And this would have been blasphemy, pagpasipala, pagbugal-bugal ang ilang i-charge sa atong Ginoong Hesukristo. Nasayod si Kristo sa kagahi sa ilang kasing-kasing mga kaigsuonan. Wala gayon sila nangita sa kamatuuran. Nasayod usab si Kristo nga ang ilang pangutana trap kadto mga kaigsuonan. Ilang gustong bitikon ang atong Ginoong Hesukristo. Mao nga gitubag sila ni Kristo sumala sa ilang kinaiya ug sumala sa ilang strategy. Gipasagdahan sila ni Kristo sa ilang pagkabuta, pinaagi sa pagtubag sa ilang pangutana ug usa-usab ka pangutana nga naga-expose sa ilang pagkadautan. Ang giingon dire sa verse 29 ug verse 30. Miingon si Jesus kanila, "Usa lang ang akong pangutana kaninyo ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa unsang katungod ako nagbuhat niining mga butanga. Tug-ani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa iyang pagpamunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tawo?" Na corner kadtong mga tawhana. Na corner katong mga religious leaders. Kay kung muingon sila nga ang pagpamunyag ni Juan Bautista gikan sa langit ang katungod, gikan sa Dios, musukmat si Kristo kanila. Nganong wala man mumutuo ni Juan? Nganong wala mamumupasakop sa iyang pagpangwali? Pero kung muingon sila nga ang autoridad ni Juan gikan lamang sa tawo, well, mahadlok sila sa baga nga mga katawhan gumikan kay ang mga tawo kumbinsido gayod nga si Juan tinuod nga propeta sa atong Dios. So aduna lamang sila'y usa ka option. Magpakaaron ingnon nga wala sila masayod kung asa gikan ang autoridad ni Juan Bautista. Ug adunay tulo ka kamatuoran nga atong masayra niini nga passage. Mingon sila nga wa sila masayod kung asa gikan ang autoridad ni Juan Bautista. Three things nga atong makatunan niini nga passage. Una, the great responsibility of those charged with teaching God's people. Aduna gayoy dako kayong responsibilidad ang mga gitahasan sa pagtudlo sa mga katawhan sa Dios. Ikaduha, the great danger of hardening your heart against the truth. Peligro gayud kaayo kung ikaw magmagahi sa imong kasing-kasing batok sa kamatuoran. Ug ikatulo, ang tinubdan sa gahom ug autoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa unang punto mga kaigsuonan. The great responsibility of those charged with teaching God's people. Aduna gayoy dako kayong responsibilidad ang mga gitahasan sa pagtudlo sa katawhan sa atong Ginoo. Now, mao kini ang mga magtutudlo didto sa Israel. Ilang gipakita niining higayuna ug sa daghan pa kaayong mga kahigayunan mga kaigsuonan nga sila incompetent ingon nga mga pangulo sa mga katawhan sa atong Ginoo. Dili sila kahibalo mo dumala. Nasayran unta nila ang kamatuoran mahitungod kang Hesus. Responsibilidad nila nga mutuon sa kasulatan ug sa ilang pagtuon sa kasulatan tataw gayud kaayo nga si Kristo mao ang Mesiyas.
pero wala nila buhata ang ilang responsibility. It was their responsibility to know. They should have been teaching the people about Jesus. Kung ila untang gitandi ang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang gipangbuhat sa kinaiya sa Mesiyas nga gitagna sa daang tugon, sayon ra unta kayo i-conclude nga si Kristo sa walay duda siya nagayod mao ang Mesiyas. Tungod kay ang tibuok daang kasulatan, daang tugon, Old Testament scriptures nagatudlo man mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini gipasabot ni Kristo sa John chapter 5 verse 39 hangtod sa 40. Ang giingon dinhi, nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo dili buot mo ari kanako aron unta makabaton kamog kinabuhi. So you see, sila unta ang giya sa mga katawhan. Apan sila buta mga kaigsuunan ug kun ang mga magtutudlo buta, ang mga sumusunod kanila buta usab, mga pandol ug magkabanggaanay diha sa kangitngit. Ang giingon sa Matthew chapter 5 or chapter 15 verse 14, ang giingon dinhi, pasagdi lang sila kay sila mga giya nga buta. Ug kun ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal. Now, adunay dako kayong tulubagon kadtong mga magtutudlo sa Jerusalem. Jesus could have turned the question back upon them. Unsay awtoridad ninyo nga kamo gapakaaron ingnon nga magtutudlo kamo sa Jerusalem, magtutudlo kamo sa mga katawhan sa atong Ginoo. Now, the same is also true sa mga magtutudlo sa katawhan sa Dios sa atong kapanahunan karon. Si Santiago adunay pasidaan mga kaigsunan, adunay warning si Santiago. Sa James chapter 3 verse 1, mga igsuon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo, kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas higpit nga paghukom kaysa uban. So nakita nato mga kaigsunan, walay katungod ang bisan kinsa nga moproklamar sa iyang kaugalingon ingon nga pastor. Kinahanglan nga masuta gayod niya nga siya tinawag gayod. Dili lalim ang pastor mga kaigsuunan. Kinahanglan gayod nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Gumikan kay kun unsay yang itudlo sa mga katawhan, manubag siya sa Dios. Mo kini gipasabot ni Matthew Henry. Mo kini ang pangutana kuno nga unsa may kwalifikasyon sa mga pastor nganong gahuna-huna sila or gideklarar nila ang ilang kaugalingon nga pastor. Kwalipikado ba sila? Pasado ba sila sa biblical qualification? Unsa may autoridad nila sa ilang pagpamastor? Now, mga kaigsuunan, kung buot natong masayran kung unsa ang autoridad sa pagpamastor, klaro kaayo ang qualification sa 1 Timothy chapter 3 verse 1 hangtod sa 7. Nga ang pastor dili mahilig sa salapi, dili hangol sa kwarta, nga ang pastor dili masukanon, nga ang pastor maantigong mudumala sa iyang panimalay, nga ang pastor maantigong mudisiplina sa iyang mga anak. Now, kung ang pastor gubot ang pamilya, dili siya qualified ingon nga pastor ug wala siya katungod nga mamastor. Kung ang pastor dili mantigong mutudlo, wala siya katungod niini nga mubuhat ni ining importante kaayong buluhaton sa pagtudlo sa mga katawhan sa Dios. Adunay katungdanan ang mga magtutudlo nga magtuon gayod kay unsa may ilang itudlo kun dili sila magtuon. Kinahanglan masayran usab nila ang kamatuoran mga kaigsuunan. Ang giingon ni Pablo kang Timoteo sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6. Ang giingon dinhi, kung itudlo mo kini sa mga kaigsuunan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo. Makita nila nga ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuo ug sa matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Now, ang biblical knowledge mga kaigsuunan, nagkinahanglan kini og pagtuon. Kinahanglang magtuon aron kita masayod sa kamatuoran. Ang usa ka maantigo nga pastor, kinahanglan nga gipakaon niya ang iyang kaugalingon sa pulong sa Ginoo sa makanunayon gayod. He must be nourished by the word of God. Kinahanglan ang pastor kanunay mabusog sa pulong sa Ginoo o kanunay magtuon sa pulong sa Ginoo aron aduna siya'y itudlo sa mga katawhan sa Dios.
Aduna gayoy dako kaayong responsibilidad ang mga pastor nga motuon sa kamatuoran. Ang giingon sa 1 Timothy chapter 5 verse 17, ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan, angayng ilhon nga tako sa doble nga suhol, labi na kadtong naghago gayod sa pagwali ug pagtudlo. Walay katungod ang usa ka tawo nga muwali kung tapulan siyang mutuon sa pulong sa Ginoo. Ikaduhang punto, the great danger of hardening your heart against the truth. Now, kining mga pangulo sa mga Hudiyo, gatuon kunuhay sila sa balaang kasulatan, pero niadtong nakita na nila si Jesus, nagmagahi ang ilang kasing-kasing. Nagdumili sila sa pag-ila kaniya, ingon nga Dios, ingon nga Mesiyas, nga gisaad na sa daang tugon. Giproklamar ni Juan Bautista nga siya namunyag apan dunay musunod human kaniya nga mas bantugan pa kay kaniya. Klaro kaayo nga si Kristo ang misunod kang Juan Bautista apan nagmagahi sila. Ang giingon sa Mark chapter 1 verses 7 to 8, miingon siya sa katawhan, ang tawo nga muanhi sunod kanako mas gamhanan kay kanako. Dili ako takos bisan sa paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Namunyag ako kaninyo sa tubig apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Kung honest lang sila mga kaigsuunan, dili sila maglisod o conclude. Wala na may laing misunod kang Juan Bautista, si Jesus lamang. Wala na ilain. Pagkamatay ni Juan Bautista kay gipatay siya ni Herodes, kinsa pa may laing misunod ni Juan Bautista sa pagpanudlo og pangwali og nagbuhat og dagkong mga butang kaysa gibuhat ni John the Baptist. Wala na ilain si Jesucristo. Apan kining mga pangulo sa mga Hudiyo nagmagahi sa ilang kasing-kasing. They hardened themselves against the truth. Ang ilang pagkabuta mao'y nagpugong kanila nga masayran nila ang kamatuoran. Pareho sila sa mga babayi nga gahi ug ulo nga gihisgutan ni Pablo sa 2 Timothy chapter 3 verse 7. Ang giingon dinhi, naningkamot kining mga babayhana nga makakat-on apan dili gayud sila makasabot sa kamatuoran kay mga gahi man og kasing-kasing. Aduna na sila'y mga preconceived notion mahitungod kang Jesus. Nga bisan og tataw kaayo ang ebidensya nga si Kristo ang Mesiyas, gumikan kay aduna na sila'y konklusyon nga si Kristo impostor. Bisan pa sa ebidensya, nagdumili sila sa pag-ila nga si Kristo mao ang Mesiyas. Bisag klaro gayud kaayo ang kalainan sa pastor nga tinuod ug pastor nga dili tinuod. Gumikan kay ang pastor nga tinuod makugihon gayud kaayo nga nagwali sa pulong sa Ginoo, nagtuon sa pulong sa Ginoo ug nanangyaw sa pulong sa Ginoo. Gumikan kay relihiyoso kaayo ug naanad sila sa ilang relihiyon nga gaan kaayo, pwedeng magkinabuhi diha sa bisyo, bisan og ang pari, pastor o ang ministeryo gatalo-talo lamang kanila. Didto gihapon sila, gumikan kay mao kunoy ilang namatan, mo po ilang pakamatian. Mga kaigsuunan, hunahuna kini og tarong. Ang giingon sa 2 Timothy chapter 2 verse 15, paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo. Ingon nga alagad nga walay ikaulaw ang iyang trabaho, ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Aduna gayoy responsibilidad ang mga pastor. Ug kun ang mga pastor nga tinuod gayod nagwali sa kamatuoran, ayaw pagpakabungol higala. Hinuklugi ang tanan nga imong nadunggan gikan sa pulong sa Ginoo. Mao nga kung honest lamang gayud kita, mubuklad kita sa atong Biblia samtang nagtudlo ang pastor, and see to it nga ang gipamulong sa pastor naagyod sa Biblia. Dili kay igo lang kitang naminaw, kinahanglan gayod nga kita mismo musuta sa kamatuoran. Now, ikatulo, the source of Jesus' power. Unsa may tinubdan sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang awtoridad. Ang giingon sa Mark chapter 11 verse 28. Nangutana sila kaniya, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Well, ang katungod ni Kristo mao kini, nga siya Dios. Ug siya nagabaton sa tanang mga gahom, kagahom mga kaigsuunan. Si Kristo Dios, He possessed all power from all eternity. Klaro kayo ang giingon sa Biblia nga si Kristo mao ang magbubuhat ug siya usab ang nagasustinar sa tanang mga butang.
Kolosas Kapitulo 1, versikulo 16 ug 17 ang gingon dinhi. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan nahugpong. Si Kristo ang gihisgutan niini mga kaigsunan. He is the sovereign king ug nagdumala siya sa tanang mga butang nga aduna gayoy awtoridad. Paniadtong mianhi siya dinhi sa kalibutan. Iyang gipaubos ang iyang kaugalingon. Mabasa nato sa Biblia, all power was given to Jesus by the Father to carry out His mediatorial work. Siyang nagpataliwala sa balaan nga Dios ug makasasala nga mga katawhan. Ang giingon sa John chapter 5 verse 25 hangtod sa 27, sultihan ko kamo, hapit na moabot ang panahon ug gani miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang mamati niini. Sama nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom, kay siya mauman ang anak sa tawo. Mao nga atong mabasa sa Matthew chapter 28 verse 18. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Mao nga foolish kung sa English pa mga kaigsuonan, binuang gayud kayo kung atong balibaran ang awtoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tambag sa Salmo Kapitulo 2, versikulo 12, mao kini. Ug yukbuin ninyo siya aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo, kay ang kasuko niya dalirang musilaob. Bulahan ang mudangup kaniya aron iyang panalipdan. Now, ang mubalibad sa awtoridad sa atong Ginoong Hesukristo, iyang pagasilutan, apan ang mudangup kaniya iyang panalipdan. Gibuntog ni Kristo ang tanan niyang mga kaaway didto sa cross. Gitumba niya ang iyang mga kaaway ug mibalik siya ngadto sa langit, mikayab siya ug milingkod siya sa trono, sa labing hataas nga trono nga puno kayo sa kahimayaan. Philippians chapter 2 verse 9 to 11 ang giingon dinhi. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan, busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Mga kaigsuonan, si Kristo nagbaton sa tanang gahom, sa tanang pagdumala ug tanang awtoridad. Ang atong duty mao nga mopasakop kita kaniya. Moabot ang takna nga ang tanan nga mga tawo kinahanglan gayod nga moatubang kang Kristo alang sa paghukom. Mao nga kung ikaw anaa kang Kristo karon, dili ikaw mahadlok sa adlaw sa paghukom. Inigbudyong sa trumpeta mga kaigsuonan. Pero kung karon nagkinabuhi ikaw sa kasalanan ug nagdumili ikaw sa paghinulsol niini ug pagsalig lamang ni Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, aduna kay rason nga mahadlok gayod. In fact, ang giingon sa Revelation, ang mga tawo magtinguha or mangandoy nga mabundakan sila sa mga bato ug mabundakan sila sa mga bukid, gumikan kay mahadlok silang moatubang ni Kristo nga naglingkod sa iyang trono alang sa paghukom. Malikayan ka na nimo higala kung ikaw maghinulsol sa imong sala, ilhon nimo nga dili ka makaluwas sa imong kaugalingon ug musalig lamang sa dugo ni Hesukristo nga mo'y muhugas sa tanan nimong mga kasalanan ug sa iyang pagkamataro nga isulob kanimo aron mahimo ikaw nga madawat atubangan sa Dios. Buhata kini karuna kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe sa ebanghelyo niining taknaa. Among gipangayo nga dili kini baliwalaon sa mga katawhan ug mopasakop sila kanimo o Hesukristo ingon nga ilang Dios ug manluluwas. In Jesus name we pray. Amen.
and not until he died. Two thieves were nailed beside him to share the agony. Oh, but one of them cried out to him, "Oh Lord, remember me." Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed death's chilly sea? Will he his love there show? Oh yes, he heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly gates, he will remember me. Oh, what a shame to kill him there on that rugged cross, but such a death was needed to rescue all the lost. His blood was made a ransom to set the captives free. Oh, I know that I'm included, and he will remember me. Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed death's chilly sea? Will he his love there show? Oh yes, he heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly gates, he will remember me. Before we end this episode of our broadcast today, we have some good news for you. The Covenant Reformed Seminary of Asia offers purely online courses to pastors who desire to be equipped more for their pastoral ministry, but just can't leave the local churches where they are shepherding. Classes are modular type under the following programs: Bachelor of Christian Education major in Theology, Bachelor of Christian Education major in Early Childhood Education, Masters of Divinity, and Masters of Christian Education major in Educational Administration. Enrollment is now going on. Classes shall officially start on August 8, 2022. We offer discount to the first 20 enrollees. For more information, visit our Facebook page called Covenant Reformed Seminary of Asia. You may also contact us through our official mobile phone number, 0961-664-0439. Covenant Reformed Seminary of Asia, Asia's uncompromising Reformed Seminary. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa
744-3030.